Hello guys, maayong buntag sa inyong tanan diya guys. Nako ron diri sa kwan guys, farm na mo guys. Kay namunit kog mga tagak nga lubi guys. Kaya itong ibaligya tindahan guys. Kay daghang mga tagak kod guys. Ito ni pamuniton kay ibaligya tindahan. Okay guys, thank you for watching guys.